Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Ikaw ba? Kita ba? Basta nga lang istorya din. Wata may baw, di baw atas doktor di mga lakaw na to ni. Labi siguro ba? Nagkadungog mo to siya sa itong ipanusultihan ron? Suwaig balik, Jumbo! Ay! Ito. Ano siya mamati, oy? Suwayanin mo, dili? Oo! Oo! Sige, sige! Gayon sa kagubon, no? Bida mo. Suwayan ko, suwayan. Oh. Tumaga! Tumaga! Uy, tanaw sa akong kinsay na suwatiri. Basig kinsay. Oh, si Prokdokdok. Oh. Masa? Ay, hilom sa ha? Hilom. Kay tumago na ko. Basta hilom sa silent night o holy night. Ana ba? Patuog yun. Patuog yun, bay. Patuog, baby. Kung mag-silent night gali ka, unya mag-holy night, all is come yun, di ba? Tumaga na. Oh, basta mga orta. Hilom. Hilom dyan. Hello? Hello? Kadugay ba ni mong mutubag, Jumbo? Oh. Uy, ikaw day ni Dok. Ngano man ka, Dok? Sige, ano mo di? Tarong ako tubag, ha? Usa ka unyas mo ngawan sa ako kalagot karon. Ah, naglagot ka, Prokdokdok? O unsay pangina mo? Kuan, paminaw na ko, murag, gipanuhot ko. Nagdaguok akong tiyan, Prokdokdok. Murag paminaw na ko. Jumbo, unsa ba? Karuha kong animala ka, ha? Tingalig ipahurot ko patay karon-karon dayon ang tibok mong pamilya. Ay, binuang diha, Prokdok, ha? It's my joking lang lagi. Nagkomedi lang tong ako. Komedi to. Tarong kong nakiksulti ni mo, ha? Gusto kang pakirigo na ko karon dayon sa mas una? Kiri ba? Nga imong kong pasayaw ato. Usa na lang, ha? Usa na lang yun, Jumbo. Usan lang day ko ang Prokdokdok, ha? Serious na ko, Dok Prok. Unsa kinito imong tuyo na ko, Prokdokdok? Kumustas dyan? Ha? Brando, kumustas Brando? Kisa itong dyan? Kisa nitong dyan, dere, Prokdokdok? Unsa sa mga bantay na to, dere? Wa ka mamati na ko. Ang akong gingon kumustas Brando. Okay ra man, mi dere. Si Brando, okay ra. Sige lang, ako lang ka-regard niya, ha? Jumbo! Doki! Jumbo, gipalagot yung kunin mo, ha? Gipalagot yung kunin mo! Wala kita ang Prokdokdok. Oy, bida. Misin niya si Brando nga. Oy! Naingos Brando! Rebound ko no! Ay, rebound! Animal ka, Jumbo. Gipalagot yung kumayo. Mura nakahiring sa problema na ko din is computer ng hangtot ron. Huwagin ako masulbat. Mo isultis usas mga kwardya na ako dito nga akong kitawagan. Mansa mong panasulti ni Jumbo. Butunta ko nung magawa si Jan panwa nila kinitukote. Nasipyat ko kaganina. Jan ang akong napangumusta ni Jumbo. Dili may mo gawa siya. Nawa arabang ako mga data o program siyang utok diya sa computer. Tingalig unsay mahimong epekto ni niya. Lisod na kung tuwa siya sa gawas. O kining mga animal, kining nagpailang Save the World Crusade, kung kinsa ni mga animala ning mga tawana, busit ning mga tawana, kana mo'y akong tugkaron, kung kinsa og tiin magagikan kining mga tawana nga mihak sa akong computer. Nagduda kong tinira ni Pilipinas, nining maong mga hackers, o dili gikan sa gawas. O panapagutana kinsa, o ganong nahak ang akong computer, o na-delete ang mga files nga importante gyud kayo. Labi ng program ni Jan nga Berdugo. Nga ako gikabalak aron kung dili na mugana ang mga programs nga akong gi-store sa utok ni Jan isip Berdugo. Kay wa nang direct link nako niya sa iyong utok. Nga mahimong kamantuan bisan unsang ang gusto kong buhaton niya.
ug labaw ng dili na ako mamonitor directly ang iyang mga kalihukan ug kalihukan nila ni Jumbo. Urak mabuak kini akong sa pag-unahon na ug pagpinsar kung kinsa ang binuang nako. Dili kini matrace ang origin sa maong Save the World Crusade. Bisan kiunsa na ako sa pagpuga ang akong utok kung saan ma-track kini ug masulbat ang problema sa akong computer. Oh, makalagot! Mayong ipamatay ang tao! Ah! Si Professor Justo? Si Professor Juan Miguel Salvador. Siya rin makatabang nako. Apan ang problema, ang history sa akong computer labi na kadtong nakasulti mi, lalakip sa nawa. Bisa pagsuwayan na nako ang tanang pamaagi, aron nga ma-recover unta ang tanang mga data o files. Apan wa ko makahimo, lahi og mas updated tingali nga program ang gigamit sa hackers. Maong, wa ko makarecover o dili matrack ang ilang origin. Wa gilain. My father, si Doctor, my Professor Juan Miguel Salvador, siya ragyod ang makatabang nako. Apan usaon ko siya sa pagkontak? Usaon? Oh. Unsa kini mga binuang gihimo ni Robert nga akong estudyante o giila kong anak tungod sa among kasuod. Ang taniyang nakatunan dito sa States sa School of Modern Technology, igamit niya sa binuang pagpanlupig sa uban. Labi na ni iniginganan o John Melcar nga suod niyang hikalakan ngayang giingon sa una na mong panagkaila nga gidawg-daog siya. Butang nga nagkapahatag na ako bukat nga simpatiyang at niya. Apan iyay, bakak ang tanayang gipanulti. Iya kong giilad aron maluoy ko niya. Kay maoy diya sa iyang unahuna nga labuan kining John Melgar nga gihimo niyang assassin o kriminal o gitawag niya karon og berdugo. Ani ang tanan niya mga files, data o programs nga akong gigrab sa iyang database. Unsa kaya bato no? Kung masayod siya nga naibawaan ako ang tanan niya mga binuang pinagi sa akong pagmonitor niya suod sa pipila ka buwan. Oh, I want to correct him. This is crazy, selfish, hakog, and he's insane. Nabuang na siya. Kanay buta nga dili ko makatugot nga iyang ipadayon. Hapit na ako masolpat kinitanan. I want to restore the mind ining gingalan og John Melgar. Nga dili pa igo nga iyang gikuhaan sa pagkatao niini. Iya pag yung giusab ang panagway aron mas epektibo ang iyang kahakog. Ang akong cellphone. May mitawag. Kinsa ka kining nga number, ha? Ang iyang area code dinhi sa Pilipinas ug wa magagikan sa States o bisan asa nga bahin sa kalitutan. Akong tawagon. Hello. Hello, my father, my mentor, my doctor and Professor Juan Miguel Salvador. Robert? Ikaw sa dili ko makatuo. Ug ako magdahom nga ni akadya karon sa Pilipinas. Wow, ugwa gyud. My father. Ganawa ka magpaibaon ako nga moani ka sa Pilipinas. Kano sa ka na mayabot? My son, diin ka makakuha sa contact number na ako, ha? Father, you taught me everything dito sa States in our School of Modern Technology. Nalimot ka? Through net. Kisearch na ko ang imungan. And there are thousands of results. That means you are very known to the world. I also gathered informations about your friends, considering who's who. And after that, after I have found all these dots, I've connected them all. And now I found you, Father. Oh, how smart are you, Robert? Like father, like son, right? I want to meet you, my father. Gusto kong magkita ta. Makikita ko nimo. Kay gimingaw na kay ko nimo, Father. I really miss you. Father. Father, are you okay? Are you all right? Yes. I'm all right. I'm very fine. Really? Yes. Really? I have noticed you're not feeling well. Correct me kung nasayop ko.
Yes, my son. Yes, I'm not feeling well. Jet lags and so on and so on. Everything. Oh, I guess very sure nakadisturbo ko nimo. Oh, no, my son. Kano sa kalamay about my father? Mahita kung nagpibaw ka, masugat ikaw sa airport to give you comfort and more. O hain ka karon, may mutang sa Pilipinas, ha? With girls. Oh. What? Sorry. By the way, you don't have to tell me where you are now. I can track you through your phone. I know. My son. You need time to rest, father. I will get in touch with you sooner. Okay. Thanks. I need your help, father. May patabangan ko nimo. I have problems with my computer here. Because somebody's hacking my site. And I've lost everything. Oh, really? Your site was hacked? Yes, father. And I don't know what to do now. But anyway, we can spend much time together soon. Once you're okay. Nalipay ko. Gawas kay kimamat ko pagbalik ang namingawan kong father of technology. I'm happy because mabalik na gihapon nako ang pag-ulipon ni Jan. I know. My father. I really know him. He can fix everything. But kinahanglan nga mag-amping. Tingaling masayod siya bahin sa tanan kong gibuhat ni Jan. Butang nga kinahanglan dili gini angayan nga may bawan. Tungod ning kabuang ni Robert. Nausab nga akong pagtanaw kaniya. Kay lakip ko na among. Kay dako na kayo og damage ang iyang mga binuang dinhi gamit ang mga kaypaw sa modern technology nga akong itudlo niya dito sa States. May pasalig siya na ako nga tabangan niya ang Cebu, the Philippines as a whole. Abrang irang kakog o kapretso ang iyang gisatisfy. Hinoon may sayop-sap ko na himo. Gawas kami salig dayon ko niya. Ug maayong pakada siyang mga pagpaubos o pagpakiloy. Diin bakak di ay ang tanan o pagpakaroon ingnon lang. Oh, nagmahay ko nga gida ko siya o gipasod sa pundok o relihiyon nga satanismo. Diin karon, buwag na ako sa mga pundok. Ug mi kondinar na sa mga satanic rituals nga usa sa requirements aron makasud sa tunghaan sa modern technology. Diin ang maong pundok, wala ang gitumong ang pagpamatay sa mga tao nga alam nila. Wa kinahanglan sa kalibutan. Ug ilang gitawag nga waste eaters. Nga matod pa nag-usik-usik lang sa mga pagkaon o resources sa kalibutan. Kaya di ay, ang bugtong nilang tumong nga sila ang mudominar sa tibuok kalibutan pinagi sa computer nga gikabuangan karon. Dili lang nga sa kabatanunan ug halos sa tanang mga tao sa kalibutan. Di mo hinungdan nga dili na kayo daghan ang mag-ampo. Ug kalimtan na lang nga may Ginoo sa ilang kinabuhi nga may take care nila sa tanang higayon bisan wa pa sila motuo ug misalig kaniya. Oh, gimahayan ko katutanan ang mga nangagi. Gitalikdan ko nga akong pagka-Roman Catholic tungo sa ako sab nga kahakog kani sa dungog o gahom. Diin sa laktot, gitalikdan ko sab ang Ginoo. Si Jesus Christ nga maugayod ang tinuod nga Dios ug manunubo sa tanang mga tao. Mao nga, magpasalamat ko na imo Ginoo nga sa imong pagtawag kanako aron mahibalik ako sa imong sabakan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!